Ayun mga kabuka, mga may gulay namin diri sa gulayan. Mga may gulay oh. Kakaing gulay, mga gulay mi. Kuha ni mo kol, bate. Ayun, mga kabuka, mga gulay mi diri oh. Ano yun? Mga talbos kay may mga sudan lagi mga kabuka. Nguha lang ining mga dahon-dahon. Oh, mo na yung gulayon mga kabuka. Ano siya mga talbos o may nagbantay tagya diri di muha rami. Ayan. Ayan, kabuka. Muna kinabuhi og kuan. Muna kinabuhi og kanang 4. Sa English pa 4, mahirap. Gulay-gulay lang para makulay ang buhay. Signay nagbantay diri kol? Signay nagbantay din eh. Ay. Diterapit mga kabuka kay. Kuan. Kani sa mo ko daw, pwede po niyo. Munita og kamunggay, Okay. Kani mga na vitamin C. Vitamin C. Ambot lang vitamin C masiguro ning gulay mga kabuka. Gulay ta mga kabuka kahit para ay sabaw-sabaw ba. Di ba day? Ayan. Si Roy Z. Si Kamaster. Manguha og galay. Ayan si Kamaster. Saka si Itin. Ayan. Ten. Say kuha ni mo. Sili? Sili at saka tumba. Ah, sili at saka tumba. Saka si Uncle Dragon. Si Uncle Dragon. Ano ba yung lang kung ay galing na Ah, mga og galagbati. Pero mga buka mo na mo ang kuan karon. Gulayon. Kay wa may mga sudan dire. Nahurot na ganang buntag mong sudan nga. Magulay-gulay na lang mi. Ah, mga buka mga tarog biyabas. Biyabas kanay bunga mga biyabas diri. Ato ang kuano kawaton ato ning biyabas nila. Dagko ra ba kayo mga buka bunga? Kao kay dapaw ba ni? Oh. Ay dapaw din mga buka pero mga on gyapon mi kay wa man ni kuan god mi sudan. Bahalag dapaw. Oh. Kamunggay, apil kamunggay. Ah, kani mo ni kamunggay mga kabuka, kailan man ni kamunggay. Mo ni kamunggay naon ni mo na sa di pagkuha oh, kani mo ni sa imong gulayon. Kani. Kani oh. Mo ni gulayon mga kabuka. Bahalag mamatay ning gulayan ni bitar to ani. Ayan. Solve lang amang sudan ani kabuka. Tanaw na to ning na may balay diri mga kabuka oh, tagiya. Ruway kuan. Way tao. Sudlon na to ni sila mga isog ni mga tawhana diri. Basta sudan ni Mowil, patag daw nul titutos. Ayo. Tanga dayo. Man. No. Dapat yung tangad ay kabuka oh. Oh. Di mo na tangad. Ayan, suwaya natin kuan mga kabuka. Sulod nilang balay diri. Ayo. Tao po. Ayo. Ay mo ni kuan sa una mga kabuka diri ang guardia sa una. Bantay mo ni ihanggi kuanan. Ano nato diri kay basig na iro wa. Oops. Oops. Muna yung mga kabuka ang iyang gigwardyahan sa una. Oops. Naari kubita diri. Sa so, naay CR nga wala mahuman. Ano? Mo yung CR. Pwede ka ma-CR dia. Ah. Nya, napay mo na bantay diri sa una.
Ano diri mga kabukaw. Ba? Okay kanin balaya kabukaw, biyaan nila. Gawas na ta. Kabuka, biyabas. Mukha na naman. Hindi ko na day. Ang saging. Pantag biyabas, muwag biyabas si Uncle Dragon. Rag, hinog kol? Kol? Rag, hinog? Tolo. Oo. Ayan si Itin, oh. Burot kayo. Perting buruta. Ay mga kabuka, mga may limon, no? Yan mga kabuka. Ano mo ni limon? Mamig limon pre. Lemon C2. Mga may Kita may dagko-dagko kay murag may paman. magkilaw mi ba? Magkilaw. Kilaw may tudlo no ron. Ay mga kabuka, limon. Muna sa limon. Lemon C2. Kalamansi ba yung maliit na bungo. Nagana day. Payas. Payas kol. Bali. Ilan mo nagbabali-bali na, ambak ra, butas bito ka. Sige, inunggoy ya, baka inunggoy. Dahil nang bali day ay. Di lagi. Bali Ano mga kabuka, kung kami kuan ba, kapayas kay magulay mi. Oo. Ito ron tugiton. Kami kayo magulay kapayas ba. Ano? Muna mo ang karon mga kabuka. Gulayon na mo, gulayon. Mga kabuka, tama na niya mong gipangong gulay. Dagan-dagan naman siya. Sigo naman ni namo. Ano? Muna sa mong gipangkuha. Ako na. Ayan, muna yung kuha mo, mga kabuka, muna yung magipangkuha. Ayan, si Itin. Ikaw na natin? Ayan. Thank you so much for watching. Thank you. Sana lagi kayo mag-subscribe kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share and like sa aking video. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.